Hello guys, maayong udto natong tanan guys. Ang tuba guys kay murag upload na siya, murag putero na lang siguro ni guys. Oy kay dili na siya tamis kaayo. Ganina kuan na manggud hapit na launa, ganang buntag pa manggud daw nagikuha. Putero na lang na muna karon oy, kay para kuan. Para lami siya. Itangan og Milo. Itangan og klaro kay akong may Windows ba? May Windows na ako kay gahangat ang cellphone. Dah. Kuan na kaayo. Nindot na kayo balay si Bani guys. Tanawan ninyo guys, ha? Asinso na si Bani guys, oh. Nindot na kayo siya pala see you guys. Hi Bani, sige ngalan ani te? Te? Say ngalan ni Bani gani? Ha? Sab. Sam? Hi Sam, mutuupod. Sab. Sam, mutuupod siya. Niya, dugi mo na ako na tawag. Hi Sab. Di ba Sabrina man ni siya? Hi Sab. Sab. Na di matuo ay. Charot na. Yang mansen. Stricta kaayo si Bani guys, ay dili siya mukuan, mura siya si Inday Hira. Stricta kaayo. Hi Sab. Sab. Dili siya mulingi. Second. Botero na lang na ay kay upload na siya. Ali man oy, tila og ano oy. Yati. Tuba man eh. Para makaigit-igit ka man eh. Layo sa sakit pero sa igit. May pulutan. Inom ka tuba, te? Ate Mel, inom ka tuba? Nami may kito ng buko guys, oh. Hi, Ate Elia. Aman si Bibi? Kapalit ka? Nagkaon na ka? Ha? On na. Yan, kung bukog magkuan guys, ka na pagpaak sa bukog. Mamila te. Ataas. Dahira? Wala. Wala ko mag... Ano
palong di ay. Sa palong, ay idala po sa lalaki dito. Ay, dala ni to am. Idalang dudong. Ang tadong ng karne diya tayo. Ang tuwag, tag-iaw, ito makuha. Atong lutoon. Bugani. Dagwara ta sul am. Saan makuha? Saan may pagkuha? Wala di ka tong ana-ana on. Pero nabutangan siguro ni Maris. O kuhaan ka, wala na. Kuhaan. Wala nitong humba mayo, ko kakaon na tong humba gaay mang ay. Wala ko katila tong humba. Wala na po. Oy, Man, dala man dito. Spikas? Oo. aron lalami kay nabutang nga ay di man ka kakaog gabi man no. Gabi kakaon ka gabi. Gabi. Wala pa bisul. Ah, bisul lamin, bisul. Bisul. Hindi gabi, bisul. Bisul ito. Mura po lang ka. Wala din na naluto dito ma dagan bisul ang binabilin. Dala dito ay. Dala dito dagat. Ika lang sumpan nila. Nakikita lang sila. So as lang ang Carlos. Ah. Nangato sa Angko Carlos? Oo, dito po. Tulad isla dito. Unya silang auntie baby, so rasa nang uli. Uga? Uga ko silang libit pod. Napos ang libit. Kano niya rasuan? Sa hotel? Sa libit ra ning uban? Oo, kabangan sa paan mo. Unya gi balikan ng Amerikano dire pag uli nila. Oo, bibalikan niya. Uli na na uli. Wala yung gawa sa sakyanan. Ay mao ba? Wala sila pa ang lamok. Ito yung lamok. Hindi ka niya. Lamok. Ang bata na kapang. Ay Ginoo ko. Halan no. Kapang si bata. Ay, magdagadagan yun ang kalapukan. Ay, pagsaka sa aski at tiama. Moapas ba yung tami ma unya kay ning ulan man hinoon. Unya gisugo pa gyud si Boloy og pawashing sa sakinan duha ka buok. Nya unsa na orasan naman si Boloy ning adto siya og Ay, ito ay. anak ko niya apas sa palangga niya gidugo pa jud ko ato niya ulan kaayo ah. Inggo di na lang ta mo apas lang gaoy kay kung magduduha di na lang ta mo apas. Sino nung palit? Ah okay kaayo solar na bisan pag tagay ang sugaan ni ma butangan at suga tanan diri ma. Dili na palungon. Ah, malubat. Nindot na lagi kay balay si Bani lagi ma. Oh, yung Bani ay. Mm. Una may tao diya day. Nalibang. Eh, patay. Nahulbot ra gid ang tiil pad oy. Si Tiil. Nahulbot ang tiil na karne. Aw, naulpot na. Oh. Di siya mapulbot-tulbot na. Baliksi na lang panihong kakri. Impas. Oo, din na mo lagi ito ning agi siya nga di siya kaila din. Gigapos ma, gigapos. Hmm. Oh, good. Yeah. Ayun yung gabi na. Guys, magsugba mig mamoy. Mamoy guys, among sugbaon niya. Ara guys, o dagan pagkaig sobra guys. Ayan, ili ah. Ang kuwan na ko sa among pagkuha na. Palay. Bleed, bleed.
Blade. Ako'y pan blade. Sa dagana pa di. Ano man ni ma? Sagol ni ulo ma? Dagana di sa tiil ani oy. Dagan buking karne guys oh. No. Ka ang gilain ni mamila sa kuang mga karne. Alam yan, hiin. Kaya ka magkag-karne ti. Mahal ako. May pamuti. Nagbanana po to. Nasaya nga po. Lagi ay, wala mo apas mo tayo may ato niya. Ulan man, awa na lang may nangapas rin. Mga impas sa ulan. Kaya na ito yung mga unod guys. Ouch! Naglahi man ako mama guys para sa mua. Din. Pero di pa manigahi. Ay, ay na kaning unod kaya ito yung dalawang kuan. Na, gahi pag yun siya. Kutsilyo na lang niya, ana o kutsilyo. Si Elsa Mamoy. Lamig kay guys ang si Elsa Mamoy. Moy moy. Momoy moy. Moy moy. Si Elsa Mamoy. Ay! Mabiksan ta. Moy moy. Mama, moy. Anak sana eh. Hala, gagan ba kay tuma? Katag sa iro. Hagi pangkatag na po sa ero? Agoy. Atoon ra to na po niya. Unsa man na sila oy magbayad man ka mo taga bulan. Dili mo tinuid no bayad. Tinuoy di ay nya ngani di man na. Ang isa ka to bayaran na ba? Bila pong tuig ma? Ay ate. Kaon sa ko kagayan. Pagkaon na kinsa ni oras pagkay paniud to na pas mo na ng bitok nimo napakay rice diha. Labas ba ang resto sa iyo? Ang box sige labay ato. Wala sa sige labay. Nangita ko sa iring batura man dayon natulog. Tulog. Ito ay tapad Dahil wit. magdula. Gikuan siya. Yung gikuhit ang bani, anak. Gikuhit ang bani. Paak mo sa bani. Paruho pa niya bani. Dagan. Plak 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 plak. Isip ko nit anak. Kaya magdula siya. Ang bani po. Apa. Plak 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 plak. Dagan lagi. Da impas ubani. Gugunangan sa may luya. Kakaboy ang luy ah. Ako susuka ina. Nanay. Anong luya ka niya yun? Ang pasong siya sa baso. Nagi. Nay kuan ma atsal dayon sibuyas dahon. Ano yung gunang nay dagan mas mo? Atsal sibuyas dahon dayon. Bombay. Ito oh. Nailang nila. Unsa pa gani ko na nay lamas eh. Isa ram ka anak. Isa na sa isa. Kahit na gid siya.
ko. Potero no ni ang kumanoy. Tabi na, layo-layo ba itong tabi na, ma? Ikaw, mga Hmm. Ugma na ito mga tuba. Bernes man, ugma day. Maot man ka mula kong Bernes. Sabado na, oy. Pero mas layo man siguro di mataling kaysa tabi na. Pwede ulo, matalin. Pagian na na. Ah, layo laging tabi na lagi. Wala na ni mo. Tulipatan og mga tinasod. Oh, Then paanap ito, go paanap, tabi na. pa-cross siya. Pero ayan ang dami ng kunti. Ano man ang dalan Lulambot. sa tabi na? Ayan, lulambot. Nakagi may tabi na sa una. Ay, maagian man tabi na mato ka og kuan. Lulambot. Bulagon. Ito bang gablo lang ang dagat? Ha? Ito gablo ang dagat. May ako naiiwan dito yung pasto. Gablo ang dagat? Gablo lagon. Lulagon? Pero paano ito? Kuya sa mga bata kaya ano? Ay, Kaya lang sabi niya. Ay, kuwan. pero beach gyapon ang Blue Lagoon. Swimming pool. Tapos. Ha, dagaan na kwartang dudungan nangahulog us kadaghan. Ano kahit ako? Yung tambal na ako. Wala pa to nagkaon eh. Namo ko cellphone. Kato na lang ako cellphone ang tumita. Wala din si cellphone. Amo na ako cellphone. Ilugon nga ang kontrata. Pare na din tong gamit ka cellphone. Oh, yes, mami. Hoy, pud ano, wala din ka cellphone dong. Wala din ka palit sa cellphone dong. Ano naman dong? Alo, uya po ni mo dong. Ano naman wala ka palit sa cellphone dong? Ha? Ha? Sa 20 ray mo kwarta? Nga dili man na abot sa cellphone. Palit ka cellphone? Ah, hatag mamila? Tiguma kay hatag mamila para sa mo cellphone. Nga tama ni 1,000 daw ma. Impastan. Natiguma kay para maabot og kuan 1,000 ang imong kwarta din pati ka cellphone dayon. 4,000 dragani ni ako ang cellphone. Ang nindot ta kayo 4,999. Infinix. Pwede sa games kay taas kayo og kuan storage 128. Pwede na ka na mag-games kali ka ana 4,999. Yung mama kung daw, kumusta? Kumusta? No, sihira manggani nga. Idulit kang mata. Ha? Ogi agas ang boss mami. Imo ma, imo. Ako. Oy agas. Ingat agas na ko ma. Oh, anang hosta ko duha. Say agas ko iyo hinaya por pili. Oh, bahala na nito. Kay tungod, oh wala mo siya gigamit na ko utong ana gi siya dito. Si Dimdim day ma, wala na matawag si Dimdim. Tawagan na. Tawagan din kay Karo. Kasi ka din din, sige, tawag sa kwarta. Anong kuhan, tular? Anong cellphone ba? Ginwil ang ngalan, ma. Natin ito tular, ma. Tawagan na ng nambira. Ginwil, Ruwe, Aprito. Okay mo, kuan na siya. May exhalal na siya og mga solar. Dili, sabi ko, ano ito dyan? Diyan mo tular, kung naman kahangyo ka. Ah, Ya, ito nga. Yung makasugot. Insa man si. si Dimdim na po na day. Korpo des Dimdim nang ipalitag palo di ay. na, pilay, kahangyo. Gahe pa kaayo ang baboy guys. Unya pa na ko an ay. Ako'y muluto guys. Sabawon ako na, butangan ako na og bisol, daghang lamas. Ah. Ang niya sabaw ana eh. O mang. Ako pan lilion ron mang, unya na dapit. Naaman siguro ako. Tanaw na nako niya. Te, kita ko ana sa imong kwintas. Ha?
Kana, kita ko anak dito, tag 999. Nana siya name. Ikaw ang babahala, ansa nga ko. Real all. Buwang 18K, 18K. Real, 18K. Nakay lipstick dirate. Mag-angkuan ta ka diya, mag-anda ka mga make-up ni mo kay. Wala lagi ka nag-make-up karon. Ano ba ko lakaw? Ano di ay, di pwede mag-make-up. Naman ka sa tindahan. May guwapo yata ng balik. Ne. Na guys, so diri ra tataman guys kay taas na gid ang ato ang video guys. Sorry kayo guys kay nabisi inyong manang guys kay tungod nag-prepare ko para lutuon na ko unya guys. Sabaw, lami kaayo guys. Ginoo ko, launa naman di ay. So bye everyone. Amping ng tanan, God bless. I love you all. Amping, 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 amping.